Mga Catholic Faith Defender, so mao ni ang pangutana sa atong igsuon usa ka vlogger gikan sa SDA. Ang iyang Facebook page Batanong Tunog. So mao ni sa Batang Tunog, Batang Tunog, SDA vlogger. Kaubanas panuhot. Oh, Tunog. So bro, mo ni ang pangutana bro. Kaubanas panuhot. Kinsa man sa mga apostoles sa Dios nagsugba og unod sa baboy og naa mulayas daw sa Seventh-day Adventist. So challenging ni nga pangutana kay mulayas kuno siya sa ilang sikta. Kinsa kuno sa mga apostoles, balik ko na ko ha, mo ni pangutana ni iksuna to siyang page nga Batang Tunog. Pangutana, kinsa man sa mga apostoles sa Dios nagsugba og unod sa baboy og naa mulayas daw sa ilang simbahan nga Adventista. So tubaga daw ni. Diray Sir Winnie kay tag 10,000 na ba ilang bulan dia? Basta mag-vlog. Okay, daghang salamat sa nindot kay pangutana. Gikan ni vlogger Tunog. Kaubanis panuhot ba? Kaya kung dunay tunog, dunay panuhot. So yan pangutana, kinsa sa mga apostoles ang nagsugba og unod sa baboy. So daghang salamat sa pangutana. So wala na siya problema nga makaon ba baboy, ang iyang problema ang pagsugba na lang. So gisugba o giadobo o gilauya, way problema. Ang iyang problema ang nagsugba na lang. So igsoon ko igala, Gamay-gamay na lang. ang giingon na Ginoong Kristo, nga ang tanan gihinluan na. Unya sa unang Korinto 10:25, makahimo ka mo pagkaon sa bisan unsang karni nga gibaligya diya sa mga merkado. Nya tan-awon nimo merkado. Unsay naa diya? Baboy, isda. Kung imong sugbahon, problema na nimo. Kung imong lawihon, problema nimo. Ang importante, sugo ni Kristo nga ang tanan gihinluan na. Kaya naman ang imong kaluwasan dili mag-agad og unsay imong kanon. Kaon bisan unsa, wa nay labot sa imong kaluwasan. Amen. Kay ang paghukom dili sa mga pagkaon kundi sa imong mga maayong buhat. Kung mukaon ka maayo, kung di ka mukaon, way problema. Pero ayaw panaway ni adtong nagkaon. Nga naman, balik ko na ko ang tanan gihinluan na. Klaro mangigana. Perting klaro ha. So, sunod pangutana. So follow up, so pasabot ba kuno nga katong 12 ka mga apostoles ikaon to sila sa baboy. Nikaon lagi. Alam magsupak-supak sila ni Kristo. Ngayon sa Kristo, kaon pisan sa idalit nimo. O kitalitan kay sampay na kana. Naba na sa Biblia na Leviticus 10:18. Nasanglit ang dugo nini wala mandal ang atos balaang puluyanan. Katungdanan nga inyo kining kanon sigon sa akong sugo. Pero mo lagi og dili ka mo kaon, walay problema. Ayaw lang hilabti ang nagkaon. Dabi ilang daganan, mudagan man ni sa Isaiah 66, 17-18. Nga, sunugon. Pero maing balita Biblia, magdungan pagkasunog, kadtong nagputli sa ilang kaugalingon, wa may kaon, ug ang nagkaon og karning baboy. Magdungan! May pagmukaon na lang ka, kaya dungan man na pon. Okay, naay mo dukang. Sabi sa mo dukang. Okay, gamay-gamay na lang atong atong problema ani kay muoyo na siya Brad nga ang baboy makaon. Ang iyang problema haon karon nabay gasugba. Oh. So insakto man tong tubag sa atong igsuon si Ruini no, tin-aw na makaito. Pero dungagan ako dinhi mga igsuon. Kining sulat ni San Pablo dinhi sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 16. Mao kini ang nakasulat mga igsuon. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo maitungod sa pagkaon o sa ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan. Unsay giingon? Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo maitungod sa pagkaon o sa ilimnon.
Di ba ka ng baboy pagkaon man na? Karning baboy? Ayaw na sa waya igsuon. Kay pagkaon man na, matod pa sa Biblia, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o sa ilimnon. So muna mga kaigsuunan nga nangutana, biblikal kayo. Pero ang atong igsoon nga si Ruini, okay na kayo ang iyang tubag. Gidugang lang ako sa Biblia ang pagkamabasa. Okay, salamat mga igsuon nga mga depensor sa Katoliko sa inyong mga tubag. So, brother Batang Tunog, so kung naa ka diya sa live, kung nakita ka sa Facebook, sa morning tubag. So, naa di ay naa. Pero kinahanglan og pagsabot, Usias 14:9, kinahanglan pagsabot. Si Kristo na nagsugo nga pwede na gid kaonon ang baboy. So dili na problema kung kay ang imo man kung ipangita apostolis nga nagsugba og unod sa baboy. Importante dia ang naas Biblia nga gipamatud-an ni Kristo nga ang baboy pwede na gid kanon. Unya ingon ra ba ka nga mulayas kas Adventista? So na. Mana nga sumara to Brad ang tubag. So ang mga apostoles ko no, wala sila gisugo sa Ginoo nga alam magsugba. Tanto dia nagwali sila sa kamaturan. So wala to, brother Tunog. So ikaduha nga pangutana, bro. Kanay na pod, gikan na pod ni sa usa ka pastor nga iyang page pagtuo. So ganina Batang Tunog, karon na pod pagtuo. Ambot unsa ni nga pastor basta kay pagtuo ni iyang Facebook page. Saba kay siya diha sa social media. Mo na to bago na to niyang pangutana. Mo na yaw. Yang pangutana bro. Ang mga apostoles si Jesucristo raman gyud ang gisangyaw nga makaluwas. Nganong simbahan man inyo pirmi i-promote? Dili makaluwas ang simbahan. So balikon ko ingon ni brother pagtuo siyang page sa Facebook. Ang mga apostoles kuno si Jesucristo ra kuno ang gisangyaw nga makaluwas. Pero nganong simbahan man inyo i-promote? Dili makaluwas ang simbahan. So matod pa niya. So kisay mo tubag. So salamat kayo brother Virgil. Kisa to nang utana brother Virgil? Pagtuo. Ang sige ang iyang Facebook page pagtuo. Igsuon ko nga nangutana nga si Kristo ra ang gisangyaw sa mga apostoles. Nya ngano kamong Katoliko nga inyong gisangyaw ang simbahan man nga wala may simbahan makaluwas. Kung kanang inyong simbahan nga inyong gipasakupan karon, kung dili na makaluwas, ayaw angina ang simbahang Katoliko. Kaya klaro man kayo igsuon, kaya nga itong Ginoong Jesucristo, nisaka naman siya sa langit. Nagbilin siya og usa ka simbahan. Ang simbahan, mauna ang iyang lawas. Busa, si Kristo ang ulo nga tuwa na sa langit. Dili na pwede nga ang simbahan, nga mao ang iyang lawas o si Kristo ang ulo, magbulag na siya. Kaya kung magbulag lagi na siya, kapila na gibalik-balik sa mga Katoliko sa pagtubag, dili lagi ka mabuhi. Itisting gani na imong ulo imong lawas, bulaga gani, mabuhi ba ka? Disim ra gyapon ang lawas ni Kristo nga mao ang simbahan, may otoridad sa pagsimba, sa pagtudlo sa kamaturan. Mao na nga ang simbahan sa atong Ginoong Jesucristo nga mao ang simbahang Katoliko makaluwas. Kung ang inyong simbahan dili makaluwas, inyo ra ng simbahan pero amo makaluwas good. Kay si Kristo man ang founder. Di bitaw sa Mateo 16 na nagtukod ang atong Ginoo. Ug salaman ka simbahan. Unya ka ng simbahan nga iyang gitukod diya sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 18. Kung dili na makaluwas, para unsa man inyong simbahan para laglag na kung dili na makaluwas. So kung igno ninyo diya sa Mateo 16:18 nga si Kristo nagtukod og sa kasimbahan, kung igno ninyo nga dili na makaluwas, nakamilis mo sa atong Ginoong Jesucristo. Kay nga naman ang atong Ginoong Jesucristo
nagoy nagtukod na ng simbana unya inyong ignon nga dili makaluwas dako kay nang binuang igsuon ko nga nangutana. So inanara ang akong tubag basig na pay mudugang ang atong igsuon si Sir Winnie Mingo. Okay, balangya pangutana nun, balik ka. Balik ko na ko pangutana gikan ni pagtuo sa iyang Facebook page. Ang mga apostoles kuno si Kristo ra ang ilang gisangyaw nga makaluwas. Pero nganong sa Katoliko simbahan man inyo i-promote dili makaluwas ang simbahan matud pa niya. Okay, daghang salamat sa nangutana. So sa dili pa ta mo tubag atong i-acknowledge ang ato ang mga viewers si Brother Randy Antiga. Nagibida sir, salamat sa imong pagpanindot, pagpintal sa tuwang historics. Daghang salamat. Nakuha na to sunod semana. Watching po diha, ato ang kanhi President Carmelito Gia, may gabi sir. Ato ni sponsor sa Marian Reggio Sarana. Og si Dilator, saan ang ngalan dito? Abonsyo. So na sila. So ang tubag, ang mga apostoles si Kristo man ang giwali. Nya anong ang Katoliko ang simbahan naman. So ang tubag ison tinuod man ng iyaha nga si Kristo ang principal source of salvation. Si Kristo lang. Dahil kinisaka man si Kristo sa langit. Magun sa man ka magsige ka hangad-hangad sa langit. Ha? Muna sa wapa musaka si Kristo sa langit. Ningon siya. Ato kang Pedro, Mateo 16:19. Hatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Unsay imong itugot diri, itugot usab dito sa langit. Ang imong idili diri, idili usab dito sa langit. So diha ay sa simbahan nagitukod ni Kristo. Ngayang gipadumala ni Pedro, ngayang gisaaran, gipasaligan, nga bisan ang kamatayon, kining simbahan na magpabiling mulawig, dili maguba, kay ako ng ubanan, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Diha day sa simbahan igsuon, no? Ang atong kaluwasan. Nga naman, ang simbahan, muna gitawag na to, of instrumental source Salvation. of salvation. Instrumental causes of salvation. Kaya si Kristo maamang principal. Yan isaka man siya. Yang gibilin diya siyang simbahan. Muna kinahanglan na magpasakop kita. Nining simbahan na. Hello. Hello. Kana. Kinahanglan magpasakop kita. Nining simbahan na. Kay dining simbahan na. Gibili ni Kristo, gipiyal ni Kristo ang atong gabayan, landing atos kinabuhing way katapusan ang atong kaluwasan. Nga naman, diha palang sa atong sa gamay patang bata, gibunyagan ta. Nganong bunyagan ta? Kaya ang tanang tao makasasala. Unya ang bata, kay tao man, munang kung gusto kang makahidang at sa langit, bunyagi siya. Klaro makina. Sa John 3:5, gawas ko ang tao magpagkatao pag-usab sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Hindi kayong bata tao man. Nga sa bakaris kay dili naman tao. Mo na problema. Kung ang imong bata dili na tao basig unggoy na, ay nagbunyagi. Pero kung nagtuo ka imong bata tao, bunyagi. Nga naman, kabahin na sa simbahan ang pagiyang ngadtos kinabuhing way katapusan. Tanan nga sakramento sa kaluwasan na gipiyal siyang simbahan mo nang insakto ka sa Kristo ang atong isangyaw kay ngano sa Kristo ang principal source of salvation apan naa ang simbahan ang iyang instrumental para kita maluwas. Musandig ta simbahan nga gitukod ni Kristo, dili tong simbahan nga gitukod lamang tao. Nga naman ang imong kaluwasan dili sigurado ang 10%. Daghang salamat. Okay, salamat. Tinaw kayo ang mga tubag, no? So, inaot ko, brother, pagtuo sa imong Facebook page nga kung makita nimo ni nga mga tubag, imong masabtan. So, katapusan nga pangutana, lahi na pud ni nga pastor, iyang page kay Kamatuuran Ibutyag. So, nagsulti ko no siya kay sa iyang page, Kamatuuran man Ibutyag. So, amot unsa ni nga klase nga pastor?
So mo ni ang iyang pangutana bro sa mga safety. So gabalikon ko ang iyang Facebook page Kamatuoran Ibutyag saba kay siya. So man pangutana, nganong motuo man mo sa rosaryo nga wala man na gitudlo sa Dios Amahan sa langit nga magrosaryo ang mga apostolis ug ang iyang mga katawhan. So mo na yung pangutana. Balikon ko ha. Nganong motuo man mo og rosaryo nga wala man na gitudlo sa Dios Amahan sa langit nga magrosaryo ang mga apostoles ug mga katawan. So yang gikuan ang mga apostoles nagrosaryo ba kuno? So man na siya. Okay, salamat sa nindot kay pangutana. Wala daw gitudlo ang pagrosaryo. Karon pangutana. Kinsa may una kakinagawang pagrosaryo kay center benta si Kristo maguna pero ilang ipasumangil nga atong gipadako si Maria ang Dios gipagamay nga naman murag si Maria rang tanan pero pangutana naa ba ni sa Biblia naa gibasa ba nila gibasa nasabtan pa wa masabti ngano man masabti unom ra ka buwan nagbasa-basa ilawom sa mangga na pastor na unsa man pagkasabot ya kinsa may una medayag ni Birhen Maria Katoliko ba no dili ang Diyos nga tuas langit misugo siyang anghel nga si Anghel Gabriel kaya ang anghel di man na magbutbot sulugoon man sa Diyos unsay giingon ni Anghel Gabriel ngadto kang Birhen Maria Lucas 1:26 mayon ang anghel maghimaya ka puno ka sa grasya ang Ginoo anaa kanimo bulahan ka sa babae nga tanan o bulahan ang bunga sa imong tiyan 47 man na Lucas 1:47 kinsay nagsugo ang Diyos nga tuas sa langit pinaagi siyang anghel mihatag sa pangamusta ngadto kang Birhen Maria nasabtan ba nis mga pastoy wa masabti nya kinsa may sunod nga biday Lucas 1:47 si Santa Isabel ngayon Santa Isabel ngano ka nga miduaw kanako ang inahan sa akong Ginoo ha unya nagboto si Isabel wa nga naman si Santa Isabel mao man ang inahan ni Juan magbubunyag ang iyang bana si Zacarias ang pangulong pare unsay mabasa sa Biblia Malakias 2:17 katungdanan sa mga pare ang pagtudlo kaninyo may tungod sa akong kabubuton kasi sila ang sinugo sa Dios nga labing gamahanan pare daig suon unya kay ang bana ni Santa Isabel pasaman ka pare so natudluan pag-ayo mo nang bidaig kang Birhen Maria ang Dios sunod ang anghel dayon si Santa Isabel nganong ni sunod ang mga Katoliko tinaw kay Son Gala nasa Lucas 1:48 mingon si Birhen Maria sukad karon ang tanang tao mutawag kanako og bulahan unsa kuno ang tanang tao mutawag kanako og bulahan sa laing bersyon sa Biblia ang tanang kaliwatan magtawag kanako og bulahan pangutana dini sa pundo karon sa atong henerasyon kinsang pundo ka ang mitawag kang Birhen Maria og bulahan Katoliko. Ang di katawag ni Birhen Maria og bulahan asa nga kaliwat Genesis 3:15 ibutang ko ang panag-away ang panagbangi kanimo babae o kanimo bitin ikaw babae magadukduk siyang ulo o ikaw bitin magakitkit sa iyahang kiting so kato dahil dili makadaig hinunuan magsigig pangaway ni Birhen Maria kaliwat sa bitin dili kaliwat sa babae kaya kaliwat sa babae magtawag kang Birhen Maria og bulahan pero ang kaliwat sa bitin muaway ni Birhen Maria unsa ang pag-away moingon sila si Maria di na birhen kay nanganak na si Maria makasasala pero ang Katoliko nagtudlo nga si Maria kanunay birhen si Maria way buling sa sala nga naman sugo na sa Dios pero ang mga sulpot ang mga peke nagsigig panghilabot na Birhen Maria nga naman daan na sa tagna kining mga tawhana kaliwat sa bitin makig-away sa usa ka babae nga ang maong babae mao si Birhen Maria. Amen. Sa ato na nagtubag siguro ang imong pangutana. Sunod nga pangutana. So kina murag Tubag siya, tubag. so kinsay mo dugang masinay ganahan mo dugang Si Angel. so ikaw Sister Angel so tinaw kayo ang mga tubag mga igsuon no
ang kinira gyud nato mga igsong pastor sa laing tinuohan kay libog-libogon ra gyud nila ang ilang mga hunahuna. Munang usay nakapangutana ko ngano man hindi man ni sila makasabot. Tungod ang tubag diaya na sa ako lang kwan is tungod kay gibutaan sila sa Ginoo ano man mga supakiro man gud sila sa sugo sa Ginoo. Naman na sa kwan nga gibutaan sila sa Ginoo. So mora to ang mga pangutana. So salamat sa mga nagtubag. O akong ibalik ang mikropono sa atong MC. Wala mga ni. Ayaw. So atong yatag ang kwan wala na. Kalaw naman ang gagabion. So, salamat kayo no sa nindot ayo gyud nga tubag. Tinaw pa sa sabaw sa butong ang tubag sa mga pangutana sa atong mga igsuon nga mga protestante. So bisan pa man kung atong natubag sa insakto, pero dili gyapon sila mato. Ato lang silang iampo igsuong birhel. So kay mga kaliwat gyud sila sabitin gyud. Kay mao may sulti sa balaang kasulatan, wala man ta magtumo-tumo nini. Ang dili mo tawag og bulahan sa inahan sa atong Ginoong Hesukristo, kaliwat siya sabitin nga mao ang yawa. Mao kana bisan pa man natubag na to, pero nara sa ilaha kung mutuo ba sila og dili. Ang kamatuoran di man nato ikapamugos, at least nga nakatubag ta mga kaigsunan. So napay mo tema? Wala na no. So kay gisugdan man nato di sa pag-ampo ganina no. Ato na sa ding tapuson